Mius-o sa 5.5% ang performance sa agriculture ug fisheries sa Central Visayas sa tuig 2022. Nagpasabot sa pagmenos sa kita sa mga mag-uuma ug mananagat sa rehiyon. Kini base sa datos sa Philippine Statistics Office sa Rehiyon 7. Kung itandi sa ubang rehiyon sa nasud, ang Region 7 ang ikaduha sa Region 8 sa labing dako og pagkunhod sa growth rate sa agriculture sector. Gani ang Central Visayas ang grabing ubos og growth rate sa tanang rehiyon nga miabot sa negative 16.9% alang sa crop production ug 38.1% alang sa fisheries production. Sigun pa sa PSA 7 nga hinungdan sa pag-ubos sa performance sa atong rehiyon, ang epekto sa bagyong Odette diin nangatumba ang kadaghanan sa mga standing high-value crops sama sa kakao, mangga ug uban pa. Ug lakip na pud ang padayong pag-recover sa mga mag-uuma gumikan sa kadaot nga dala sa bagyo. The effect of the typhoon, especially the damage, was really felt, no? Not only on the probably on the standing crop, no, ang kanang mga naadiha, but also it has an effect po sa infrastructure, no, involved in agriculture. I am really pretty sure that had it not happened si Odette, ako mag-expect yun ko nga maayo yun ang atong performance of the overall performance of agriculture and fisheries. Apan positibo ang DA nga mosaka ang maong mga datos karong tuig 2023 sanglit hingpit ang ilang mga programa alang sa paghingusog sa pagsaka sa kita sa mga mag-uuma ug mananagat. Sa umaabot nga tuig 2024, patasan sa departamento ang ilang budget gikan sa 2.1 billion pesos ngadto sa 2.7 billion pesos. Kini aron mas masuportahan ang ilang bag-ong programa nga gitawag og Ania kun Adaptation and Mitigation Initiative of Agriculture nga tuyong musuporta sa paglambo sa infrastructure, machineries ug equipment. We are very positive on that considering that for 2023 we increase our budget also from the Department of Agriculture, and of course with the collaboration again of our local government units. We collaborate, we co-implement, we co-manage, no? And we co-invest with the local government units so that implementation strategies will be harmonized and properly orchestrated. Dakong hagit karon sa Department of Agriculture ang pagmenos sab sa mga kabatan-unan nga interesadong mopadayon sa farming and fishing industry sa atong nasud. Gani aduna sila'y programa nga giandam aron modani sa mga kabatan-unan nga gitawag og Youth Farmers Challenge diin mamahimo silang mo-participate sa production, consolidation, marketing ug processing sa agriculture. This is a great venture, no, for the youth to undertake, considering that there is money in agriculture, and this is a profitable venture. We will provide them technical assistance, we provide them marketing assistance, and of course financial assistance. No? So, Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.